kayo mga tambis no. Iya na tagalingan. Ay makupa dito. Maray na mo bisa pag isa katrakan. Yun. Tinagana hinog jud. Gusto mo evergreen ay na 5 kilos pa isa ka mo. Lagi ko ay na may klase mar. Patay ganina ko lao. Magmahay ko ba kay batukan na mas manok. Tay guys. Pangit ang kamera, murag lalubat to cellphone isa pero kanay power kani nga cellphone. Dugay kini malubat do. 5 ka adlaw po sa madlubat ni. Mua si kukuan kana sampiring mo na mong buandre mo na butang na mo sa among kuan manok sampiring. Daw sampiring pagay katol-katol yun. Kuanto gani kay wa man pud nyo diri kuano diri ba diri ana Mga kusinero ras likod oh, banatan yun kay gipanggutom na gid siguro ni. Alas 3 na god. ako wa pa jud gihurot nimo nang bukas nga duha man ka kilo ta kay ani ra gusto mo diya bilinan pa magtunga ay kaniro. Balik ra ta diri bay kani kuan bay. Jet. No. Pero kami gyapon nga line up kani. Dalong kay gusto mo gusto kay gusto daw siya makaog manok lapot. Ayun, kuanto mo dito, mare kas mo ah. Oh, kaya rin siguro to. Lagi. Nya. Asa man mo? Para malibalik, malibalik siya balik to. Dalong ko to mata. Ito, may tapok siya yung balay. Grabe jug manok dre guys, di mo kayang manok yun. Ba, nyar ba ulit karon nga hapon pa mong. Oh, pa jud daw kauli ang subkuanan ni, napa daw mga 80 ni. Di na kita di ka nag-color ng manok bay. Puting lami adyo ng color sa manok ro bay. Ha? Kumpleto na jud na tanan. 4 media, 5 na jud na. Grabe po do, kanang kuan po diya na po oras-oras sila mga anhi do no. Oo. Di bay di na mga. Grabe langit guys, bada gyud giso. Na diri tanan. Mo ning nahitabor ri sa kuan. Grabe clouds gyud guys. Ah, sa amin ng cloud. Glass mo tuy tambok pre atong gihang na to mo. Gana dot. Ha? Gana ba? Dulu sili daghan bay. Wala ka lagi adto lagi sili daghan nagwa lagi bay. Kata guys. Amigo, tagay. Migo George. Puro ko toys. Pagingog krokotoy na kabalo na kisa ng mga line up na. Sili jud. Ayo Jason. Kung gani na tayo silingan horot man. May halak kay hinog man. Buka lo Jojet. Tubig. Butangin na. Gay, pa ni George ba? Huwag na to do? 3 months pa to eh. Kaya na eh. Sakto na yung kaon. 3 months. Doon, sa inidudo mo yun na nagurot. Ay, pagunit ra yung mga manok dre, mo yan katibay yung manok dre, way idlas nga manok dre. Asa? Kawi sili oh. Oh. Ha? Luto gani. Tingay, hapit na yung mabsan ba? Agi nag-champion guys. Son ba? Dami na kung pagando na son kay sweet dress kadaog ko balik lang. Medyo kuan jud, medyo problema. Kinagalawa mo. Kasi wa jud akong pangarap sa kuan ba. Talon nga. Kuan na ba? Okay na. Di na control na jud ba. Tagpili patad po ni mo por dito. Asa? Ikaw, mupatad kag puri. Tag 300, tag 300. Oh. Nam, patag kung itanda atong yagi, katong ni daw ko hanta. Pinta. Di anhi na mo kuan bay, clouds bay. Ni ana no. Clouds guys oh. Grabe clouds mga amigo. Di na makaya mga amigo. Oh, na puros langit na gani yung palibot na puros lagi langit ni. Basta na oy, hangtod karon. Ama na man dito. Do, don't worry. Everything is under control. We set yung mga tawanan lang yun. Yan ang City of Davao City. Boleh itu lu. Ya, bikin bog. Tabay na. Goto no. Sabo kukin. Dalawa na tanan. Ala ro, budak ko lang gina. Budak ko lang gina ko. Sige na to. Abi ra budak ko sa.